Anyway, mayong adlaw di ay sa tuang tanan. Karon day kay 100k followers na ko ani mga panahon namo nang magretawki ko sa ko ang naong ani. Ug mao din na ang mga balon nga ako ang gi-order sa online. Ug ako din nang giisa-isa pagtan-aw day no kung parehara ba sila kadak-a. Kay dagkong size man guni ako ang gipang-order ani day kay para jud makita nako ba nga 100k followers nako please lang. Unya Diyos mio day kay ang letter K sa man gamaya. Muna ako ning paboruton daan ang ako ang balon day kay pag human ako og makeup day ready na bitaw ang ako ang balon. Og nindot bitaw kay sa feelings day no kay lagi naabot na kay nani kadako ang followers ba unya wa bitaw nimo damha. Og nagtaon na day ko contact lens ani day no mo nang nagluha jud ang ako ang mata. Kay lagi taud-taud na ko day nga wala ka sulay og taud og contact lens. Og mag makeup day mo day no ayo jud mo kalimot og skincare kailangan jud paganahon ani niyo inyong skin. Kay isa sa pinaka-importante day ang skincare day before mo magbutang og mga product. Muna una day is nagilamos ko day human ana nag-toner ko. Human ana day nag face mask lang ko nag 20 minutes. Day nag-spray na sad ko ana og Lux Organic then nagbutang na po ko nag primer. Ang gigamit ako nga primer ana kay si Zijo Aloe so bahala kung saan klase nga primer nga nasa inyo ha is pwede ra na. Then nagbutang na sad ko nag sunscreen then nag-proceed na dayon ko sa ko ang kilay. Pauman sa kilay is nag foundation lang ko ana day. Sa foundation day kailangan jud na i-blendan ninyo og maayo then proceed na sad tani sa concealer. O kailangan sa day inyo nang i-blend og maayo ang inyong concealer day gamiti lang na ninyo og sponge. Pag human sa concealer adto na pud ta sa powder. Ang sa powder day ako gigamit kay Shinichido powder kay lagi perfect na para sa mga oily skin pareha nako ba. Og sa eyeshadow day ang akong gigamit ana si Careline. Og simple eyeshadow ra day na akong gibuhat no og sayon ra sad kay ni siya buhaton day. Og kanang tarang product nga akong gigamit day is available din na siya no sa akong ang TikTok shop. Kay isa man jud sa magdala og nindot bitaw day sa makeup day no ang imuha jung mata. Mo na sa eyeshadow palang daan is pamawi na mo daan day. Pag human ako eyeshadow day is ako na nang gi-remove ang ako ang powder. Sunod mag eyeliner lang ta og black. Dayon sa akong lower eyeshadow day kay duha ra na ka color ang ako ang gibutang. Basta day magbutang gali mo og eyeshadow day ang pinaka-importante ana day is i-blend jud na ninyo og maayo. Then next proceed na dayon ta sa to ang contour. Aw diri jud sa contour day kailangan jud ni mamawi ta og maayo dir. So nag-contour lang day ko ana og pulo ka kilo day kay para jud sure nga mogamay jud ni ang ako ang naong bapis lang. Pag human sa akong contour day is nagmascara lang day ko ana. Dayon nagtaon na day ko ana full eyelashes day no pero off cam na ko na siya gibuhat day kay mag-struggle jud ko dang napita ba. Kay kailangan jud nato day magbutang ta og pilok sa kanding ani kay para siga jud kay nato ang mata diha ba please lang. Unya dili man jud na kompleto ang ato ang pagkapiling gwapa kung wala tay blush on og lipstick mo nang pagbutang sad mo. Basta pag abot ta gani sa makeup day kani jud ang pinaka-importante nga part nato mao jud nay magdalag-anyag nato ang atong highlighter. Mo nang ayaw mo kalimot og butang og highlighter sa inyong mata og sa inyong simod og sa inyong cheeks. Kay dihang dapita mao jud nay magdala og blooming sa tua. Og nagilis na day ko ana day no. Og nag-order jud ko nagbag-o nga dress day og bag-o nga sandal kay lagi ako adyong sugaton ang ako ang 100k followers please lang. Aw pag human sa kadaghang nudnod nga ako ang gibuhat da. Aw makita man sa ninyo kung unsa ko kagwapa diha please. Inana mo magic ang ako ang mga kamot or inana ang magic sa makeup ba. Og inana kadali mo rituki ang makeup day. Mao nang sa mga niingon ako nga di ko gwapa hoy. Basin nugta sa nagrado imong mata day or basin bahalap-halap na na imong panan-aw diha. Tarunga lang kog tan-aw day. Kay para makita jud nimo ang unsa ko kabati ba ay charot. Bitaw oy kita man tanan oy gwapa pero lain-lain lang jud ang ato ang pagkagwapa. Og anyway day no dako day kay ko pasalamat sa ko ang mga followers sa mga nipalo bitaw sa kuha. Kay lagi day ba naabot na jud ko og 100k followers nga wala lang jud nako damha. Mo nang inana jud ko kalipay day kay lagi ang uban man gud is nagkandara pa jud day nga makaabot sila 100k. Mo na karon day blessed jud kay ko sa tanang gihatag sa Ginoo sa ako. Og anyway dire day ko mag-end now. I'm Emerly and thank you for watching. Manambay mo ay.